Sa tabang sa kanhi rebeldeng ni surrender, natultulan sa mga kasundaluhan ug kapulisan ang arms cache sa mga sakop sa New People's Army kun NPA. Sa interview sa Araman Davao kang Lieutenant Marisa Aviles, Civil Military Operations Officer sa 66th Infantry Battalion, Philippine Army, gitudlo ni Kawenwen ang lokasyon sa gilubngan sa mga high-powered firearms sa Mamada, Sitio Libuton, Barangay Andap, New Bataan, Davao de Oro. Gibutyag ni Aviles, nilusad silang joint operation sa maong area human sa impormasyon nga ilahang nadawat sa kanhi NPA. Sa ongoing intervention, nagkaroon ng revelation na meron pang naitago na firearms dun sa part ng New Bataan sa Sitio Libuton, Barangay Andap, New Bataan po. Sumala sa 10th Infantry Division, Philippine Army, sukad Enero 1, 2022, ana sa 191 ka armas. 172 niini high-powered, samtang 19 ang low-powered ang na-recover. Sa 191 firearms, 123 ang na-recover sa gikasang combat operations, samtang 68 ang gipang surrender. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man ay Miguelita, Tatak RMN.